The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Philippians 2:1-4. Therefore, if there is any consolation in Christ, if any comfort of love, if any fellowship of the Spirit, if any affection and mercy, fulfill my joy by being like-minded, having the same love, being of one accord, of one mind. Let nothing be done through selfish ambition or conceit, but in lowliness of mind let each esteem others better than himself. Let each of you look out not only for his own interests, but also for the interests of others. Isaiah 40:31. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Psalm 27:14. Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Ecclesiastes 7:8. The end of a thing is better than its beginning. The patient in spirit is better than the proud in spirit. Romans 15:3-5. For even Christ did not please himself, but as it is written, the reproaches of those who reproached you fell on me. For whatever things were written before were written for our learning, that we, through the patience and comfort of the Scriptures, might have hope. Now, may the God of patience and comfort grant you to be like-minded toward one another, according to Christ Jesus. Sa dili pa kita magkapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon, ug atong gamito ng prinsipyo sa 1 John 1:9, agi og pagsugid kini sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang ka nimo higala, nga wala pa'y kaluwasan. Gamita ka na imong free will, make the most important decision sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain na sa ngadlaw nga imong gahin alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Imo pa kaming ipabuhi. Gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesya ug imong grasya. Nga dili kami takos. Uban ni kami nining among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo.
Amen. Mayong adlaw sa tanan nato nga mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab nining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. Niya pa kita magadupot sa atong tun-anan entitled The Real Meaning of Life. Ang matuod nga kahulugan sa kinabuhi. Now, ato ipadayon katong atong gibiyaan kagahapon nga naghisgot nta mitandog kita bahin og kamatayon, no? Kay daghan ra bang mura og mo sinta sila kung bahin na kita maghisgot ani mingon sila ayaw sana hisguti. Di man ta kalikay kay death is part of life. Okay? So, mao na nga itong gitukbil kini kagapon, ito ipadayon kini. Naragod na di mo maminaw ka ba, pan ang mga punto din itong ida, may kalabutan gyapon sa atong uluhan, the real meaning of life. Okay? Kita ang mga magtotoo, ingon nga mga anak na sa Dios, we should stand strong on God's promise nga 1 Peter 1, 4, and 5 nagaingon. Ang verse 5 nagaingon, we have a promise from God that we will come face to face with God. O kini garantisado gyud nga tumanon sa Dios. Okay? God keeps His word. This is guaranteed promise from God. So, 2 Corinthians 5:8, resurrection body after the rapture. Pulihan kining atong lawas. Human gyud sa pagsakaw, the rapture. Pulihan kining atong lawas nga madunot, mamatay. Pulihan na kini sa resurrection body. Lawas nga binanhaw na. And we can receive this in heaven. When we have the resurrection body, we have no more old sin nature. Basta, wala, tang-tang na gyud kanang kinaiyang makasasala. Gone. Now, samtang niya pakita nining kalibutan na, bisan tuod nata na paning atong kinay makasasala, we have to imitate our Lord Jesus Christ life by using His mind. Unsa man tong mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. O besides, ang Isaiah 55:8 and 9, nagaingon man nga, ang pulong sa Diyos may huna-huna sa Diyos. Okay? Matud pa sa Isaiah 55:8 and 9, my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Apan diyas 1 Corinthians 2:16, kini ang huna-huna ni Ginoong Jesucristo. All believers must live in the light of eternity, pinagi sa spiritual momentum, being filled by the Holy Spirit, executing the unique spiritual life. So, garantisado na ang eternidad alang sa tanang mga magtotoo. Kay diha sa Philippians 3:20 nagaingon usab nga kitang mga magtotoo mga tagalangit na. We are citizens of heaven. So, eternity is guaranteed to all believers. But ang pangutana, mao lagi ni akong gipangutana pod kagahapon, ngano man nga naa may mga magtotoo nga mahadlok mamatay. Why is it that there are believers who are afraid to die? Na hadlok sila tungod of the fear of the unknown. Kaya unsa may hinungdan ngano mang bation mo sila hadlok be ngano man. Well, of course, natural man sa tao nga mahadlok apan ang pangutana niini imo bagyong nuntan ka na imong pagkahadlok.
nganong mahadlok ka man nga na may kanang pasalig sa Dios, that means wa ka mo salig, wa ka mo tuo sa pasalig o garantiya sa Dios nga ikaw nga magtutuo na siguro ka man nga mahilangit. No, dili makita ang makasiguro niya na. Why tao makasiguro, why magtutuo ang why tao dili kay magtutuo. Ang bot pasabot nako nga kadturang magtutuo nga may pulong sa Dios. Mo'y dili gyud bation as kahadlok. Kay mo lagi ni ang hinungdan nga no nga naa pa sila kahadlok mamatay tungkol sa fear of the unknown. Unsa may unknown? Okay, ang unknown, wa man sila alamag sa kamatuoran. So, natural, mahadlok sila. Wa man sila kay bagong sagyoy tinuod. You see? Ang tinuod mo ang kamatuoran. Now, gawas pa niya na panagpabilin ka ng ilang preconceived notions. Ang buot pasabot katong ilang ipangtuhuan sa kaniadtong tungo pa sila mahimong Kristohanon. Kasagaran sa kanang mga unbelievers are na kanang oriented man sila sa relihiyon. Kasagaran gikan sa relihiyon. So na sila gitawag pa nga preconceived notions. Okay, muni kadua, ikatulo. Mga sayop ang ilang mga pasiunas kinabuhi. They have wrong priorities in life. Now, di man ang plano sa Dios alang kanato giandam na sa Dios dito pa sa eternidad nga milabay eternity past. Ang Dios mo'y andam kanato sa iyang plano sa atong kinabuhi. Now, ang eternidad cannot be described by human words, of course. Dili. Ni mo na mahulagway. In fact, it is beyond human description and expectation. Kaya, ang ato na lang masabtan, our heavenly place is described as mansions. Man sa John 14:2, in my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. So, in fact, diha sa Roma 8:1, there is no more condemnation to all believers. Wala na. Wala ni paghukom. We are gikansilar na ang atong kanang appointment with judgment. No more. Kay timan nga kitang mga magtutuo nahiusa na dugtong kang Ginoo sa Kristo o kana mo itawag og eternal relationship. And Ephesians 2:8 and 9, we have been saved by grace through faith. Titus 3:5, not of works of righteousness that we have done. Now, human sa rapture, sa aton ang gitunan, review gihapon kini, human sa rapture, mupuli dayon, mubanos dayon, ang judgment seat of Christ. Kining judgment seat of Christ, dili yun kay paghukom. This is what we call evaluation time. Sa Binisaya, ang evaluation kanang hubad kini o pagtasal. Okay, evaluation. Remember, what is going to be evaluated? Unsa man. Unsa himuan og pagtasal. Tubag ang atong mga binuhatan. Our works. Kung tawhanon ba o Diyos nun bang mga maayong binuhatan? They're going to be evaluated. Paghimo ang pagtasal. Kung human good ba? Ibaw naman kung pasabot sa human good. Diha bitaw na sa 1 Corinthians 3:11, for no one can lay any foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ. Kaya ang foundation ini ang
kanang katukuran ini mo ba na Bisaya patukuranan okay I think mo na patukuranan mo man si Ginoong Kristo okay no ato ra yung isingit una katong may tungod sa rapture kay I'm aware nga there are so many believers it's tragic nga daghan pa sa atong mga igsuong magtotoo nga wa pag yun malamdagi ug maayo bahin sa rapture. So ato kunong tuki o gamay ning may tungod sa rapture, no? Okay. Unsa ning rapture? Pagsakdaw sa Binisaya. This is the next event in God's prophetic timetable, ang rapture. Okay? Now, first of all, the Bible tells us ang doktrina, ang pulong sa Dios na tunatunan diyan sa Biblia, nagatugan kanato nga there is a day coming na ay adlaw nga moabot when millions of people, minilyon ka mga katawhan ingnon ta will be evacuated from this world. I-evacuate ni sila. Balhino ni sila, ilalin sila. Gikan ning kalibutan na in a moment. So sa kagutlo. O kini will be a time of chaos, kagubot, never before experience ni ining kalibutan na. Well, alang ka nato, who are watching what is happening in the world today, nagatuo that the time for that event is drawing near, nga nagkaduol. It has been described like this by various writers. Jumbo jets plummet to earth as they no longer have pilots under control. Wala may mga piloto. So, mag-dive na sila. Mga crash na sila. Ewan na may driver lagi. Ang mga bus, mga train, in subways and cars, mao ni makaingon sa unimaginable disasters. Kaguliyang yun. Now, ang mga eskwelahan suddenly have no more teachers, wa na yung mga doktor sa o mga nurses sa kanang mga hospital. They abandon their patients in the middle of a surgical operation tingali. Na ay mga pasyente nga mga wa gikan sa ilang operating table. Mga kabataan, mga batang kagmay, mga wa, mga hanaw will disappear from their beds. People run through the streets, kagubot na gyud ang makita nimo, looking for their missing loved ones and family members who were with them moments ago. Di pa dugay. Naay, pagkatarantar na panic grips every household. Matag syudad, matag nasod, nagkaguliyang. I remember some years ago, some people designed a newspaper that could be used after the rapture. Na ilang kuhan sa ilang mga headline. Chronicling the missing people in the community. And here is one of the headline articles they imagined. Paminaw. Ingon nila ni. At 12:05 last night, a telephone operator reported 3 frantic calls regarding missing relatives. Sod sa 15 minutos, ang tanang mga communications were jammed with similar inquiries. Nagkaguliyang na ang ilang mga telepono. So, ingon nila, a spot check around the nation found the same situation in every city. Sa matag syudad, mo di ay puy nang panghitabo.
na ay nanggihilak ng mga bana, sought information about the mysterious disappearance sa ilang mga asawa. Usa ka bana mi report nga ako man tong gi-switch, I turn on the light and akong gihangyo ang akong asawa if she remembered to turn on the alarm clock, but she was gone. Nawagtang ang iyang gisulob sa among pagkatuog. Diha akong nakita ang iyang relo was on the floor, but she had vanished. An alarmed woman called up from Brooklyn and tearfully reported, ang akong bana just returned from his shift sa iyang trabaho and I kissed him good night. Panawa man siya sa akong mga bukton. Kining mga butanga atong gi-describe dinhi is what the Bible calls the rapture. Now, before we read the scripture that describes this very event, I want to answer a question that a little girl asked her mother. Ano sa maning rapture to? Di pasabot ma. Iyang ipangutana iyang inahan. So, ang rapture, okay. By the way, the rapture, sa chronological program of the rapture tuod, there's 1 Corinthians 4:16. Unsa may gisulti diha? For the Lord himself shall descend from heaven with a shout. Ay singgit, sug kayong singgit, with the voice of the archangel and with the trumpet of God. Trumpita. Now remember when our Lord was taken up to heaven, hinumdum ka. Ang Acts 1:11 ay ingon, Men of Galilee, why do you stand gazing up into heaven? This same Jesus who was taken up from you into heaven will so come in like manner as you saw him go into heaven. Now, how did the men of Galilee see our Lord go up into heaven? They saw him physically. Physically, personally. So, also, sa dihang mubalik nganhi manaog si Ginoong Jesucristo atol sa pagsakgaw, he will come physically and personally only in mid-air, didto ra sa ibabaw sa panghanod, in the sky. Okay? Now, atong isgutan ni kining chronological progress. Now, ang ikaduha, there will be a resurrection. Namo ni, kung giingon mo. 1 Thessalonians 4:16b, and the dead in Christ shall rise first. Ang gato nga matay una. Nga atong mga hinigugma, atong mga kanang pinangga sa kinabuhi, atong mga silingan, atong mga parinti, apil tong akong asawa. Okay? Kung asawa nga, mibiya ka na ako 3 years ago. Unsa? Sila ang muna. The dead in Christ shall rise first, man. Okay? In a split second, the Lord is going to call all believers to himself. Tawgon sa Ginoo na ni Ginoong Jesucristo. Now, the Bible says, kita pagailisan, we are going to be changed in a moment, in the twinkling of an eye. 1 Corinthians 15:52 na, in a moment, sa pipila lang kagutlo, gani, di lang kay gutlo, 1/60th of a second, in the twinkling of an eye. Ang Biblia nagaingon this 1 Corinthians 15:51, we shall not all sleep, but we shall all be changed. Pag-usabon kita. Now, niya illustrations din Dias Hebrehanon 11, versikulo 5, nagaingon kini. By faith, Enoch was taken away
so that he did not see death, and was not found, because God had taken him. For before he was taken, he had this testimony, that he pleased God. Okay. Now, mo ni may tungod tong Enoch. Okay? No, karon may tungod ni Elijah. Okay? Atong isgutan po ni. May tungod ni Elijah. Okay, kadiot lang. Okay. May tungod ni Elijah diha sa 2 Kings chapter 2 verse 11. Okay, just follow me. It says there, then it happened, as they continued on and talked, that suddenly a chariot of fire appeared with horses of fire, and separated the two of them, and Elijah went up by a whirlwind into heaven. Now, he, si Elijah, did not die. He bypassed death, like what's going to happen to us believers when the rapture happens. I-bypass na to. Doon pasabot, di na tamuagi. Okay? Now, bahin usab ni Pablo, diha sa 2 Corinto 12, 2-4. He had a visitation to heaven. Okay? Miduaw siya dito sa langit. Now, 2 Corinthians 12, 2-4, I know a man in Christ who 14 years ago, whether in the body I do not know, or whether out of the body I do not know, God knows, such a one was caught up into the third heaven, ang paradise kini, and heard inexpressible words, which is not lawful, which it is not lawful for a man to utter. Now, we're going to be taken, we're going to be caught up. Sakgaw kita, kalit lang. Labaw pas kapas pa sa pagpilok sa atong mata. Now, ang ikaupat, about Jesus Christ. Okay, bahin ni Ginoong Kristo diha sa Acts 1:10-11. Okay. And while they looked steadfastly toward heaven as he went up, behold, two men stood by them in white apparel, who also said, Men of Galilee, why do you stand gazing up into heaven? This same Jesus who was taken up from you into heaven will so come in like manner as you saw him go into heaven. So, misaka si Ginoong Kristo. Enoch was taken to Jesus, was taken and Jesus went up. Just like what's gonna happen to us, believers, kitang mga magtotoo, mao kini may tabo ka na to sa diha nga moabot na ang rapture. One of these days, we're gonna be taken, we're gonna be caught up. Zoom, tuwa na ta. Kasabot ka? So mo na ang John 14, 1-3 nakaingon. Verse 1, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Verse 2, in my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. Verse 3, and if I go to and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. Diha. Niya diha pag yun sa Mateo 24:37, unsa gisulti. For just like the days of Noah were, so the coming of the Son of Man will be. Verse 38, for in those days before the flood, people were eating and drinking, marrying and giving in marriage until the day Noah entered the ark. Verse 39, and they knew nothing until the flood came
and took them all away. It will be the same at the coming of the Son of Man. Verse 40, then there will be 2 men in the field, one will be taken and one left. Verse 41, there will be 2 women grinding grain with a mill, one will be taken and one left. Verse 42, therefore, stay alert, because you do not know on what day your Lord will come. Verse 43, but understand this, if the owner of the house had known at what time of night the thief was coming, he would have been alert and would not have let his house be broken into. Verse 44, therefore, you also must be ready, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect Him. Na, mauna ang rapture. Now, so ako kang taga ang pipila ka mga bersikulo bahin ini. 1 Thessalonians 4:13 to 18, John 14:1 to 3, 1 Corinthians 15:50 to 57. Timan ini kung bahin sa rapture. Excuse me. The rapture is a signless event. Why mga timailhan? Gawas pa, it is a surprise event. Kalit. Nya, surprise pa kanang sabay binisayaw og surprise. Pa anyway, maglisod na tayo binisayaw usahay. Ang ikatulo, it is a sudden event. 1 Corinthians 15:52. A million conversations will happen in the middle of a sentence. About 1/60th of a second. Gawas pa nini, ang rapture is a very selective event. Only believers. Kita lang mga magtotoo ang nahi-appeal nini. While abot ang mga di magtotoo, dili sila ma-appeal. 1 Thessalonians 4:13. So, Matthew 24:44, timan ni, therefore you also must be ready, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect Him. Mao kini ang rapture. O gawas pa niini, ang Bible nagasulti kanato nga kalit nga hitabo kini og mo na paandamon kita kanunay. We have to be ready all the time, because it may come right now after tingali sa atong paghisgot niini, or unsa pipila ka mga oras gikan karon, we don't know kano sa, but it will come. Mao ni hinganlan og the doctrine of the imminency of the rapture. So, mao kini ang evaluation time mo puli dayon. Evaluation time ang atong mga binuhatan mo pag himuan og pagtasal. So, our works will be manifested. Excuse me. Meaning evaluated, to be tested by fire. Nana sa 1 Corinthians 3:13. So, if your works are human good, wood, hay, stubble, combustible, masunog, maugdaw, then wala ganti. Wala. No reward. If your works are divine good, gold, silver, precious stones, mao ni non-combustible, kini ang paggantihan. Kay ang escrow blessings, by the way, escrow blessings, Ephesians 1:3, giandam na ni sa Dios alang kanato in heavenly places. Now, if we walk, but pasawat paggawi sa atong kinabuhi on earth
through epistemological rehabilitation, we receive our escrow blessings. Atong madawat. Apan kung dili kita mo qualify, dili kita makadawat sa mga ganti, gumikan kay puros naman mga tawahanon ng mga maayong binuhatan din, ang atong gitawag na itong panulundon, inheritance, will only become a memorial of lost opportunity. Dito sa Museum of Heaven, ibutang kining atong mga panulundon, atong inheritance. Gapundo dias Museum of Heaven. So, wa may magaganti, kay wa man ta makakwalify, kay wa man ta makatuman sa kanang kabubuton sa Dios, samtang din ipakita sa kalibutan din, they only become memorial of lost opportunity. Kay ang Dios nagahatag ka natong tanan nga mga magtotoo. All believers are given the opportunities, privileges and opportunities to be winners, nikao, conquerors in life and in the life hereafter upon. It's lost opportunity. Mao na ang uban lagi mo suroy-suroy na dito sa langit niya mo labay sila sa ilang Museum of Heaven with their name carved on it. Iyangan diha. Muli siya dito, igo lang siyang mangagot dito pastilan sayang. Lost opportunity. Kaya man siya magkatuman sa kabubuton sa Diyos samtang dini pa siya sa kalibutan. He did not kanang fulfill the protocol plan of God sa iyang kinabuhi. Iyang magiwaldas-waldas, iyang giusikan. So, lost opportunity. Wala. It's lost forever. So, just to review our discussion, there are three phases of the plan of God, salvation, believer in time, and believer in eternity. And God's plan, as we have said, is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. Kaya ang tanan nga mga magtotoo, ayaw na yun kalimti, kitang tanan nga mga magtotoo are mandated to grow up spiritually by studying Bible doctrine. 2 Peter 3:18. Balik-balik gini nato, subli gini nato. Repetition is the best teacher. Nga di nagyud ka na makalimtan sa atong kalag nga kita gimanduan sa Dios sa patubo sa atong kalag, pinagispagtuon siyang pulong sa adlaw-adlaw. Dili sinimana, dili binuan, dili tinuig, dili sa panahon nga ganahan lang, kundi it should be consistent and persistent and padayon gyud, malahutayon gyud. Keep on keeping on, moving, advancing sa Kristohanong pagkinabuhi. So, kay we are expected to become winner believers in this world. God is the creator of winners. He is the author of winners. And He wants all believers, all, underline the word all, tanan, why exempted? Tanan untang mga magtotoo, mahimong mga mananaog, samtang dinhi pa sa kalibutan. Kay kung mananaog siya dinhi ning kalibutan na, nikao siya og agathos, winner, o kanang overcomer, then he will also become a winner while tuwa na siya sa eternidad. So mo na nga, every believer is expected to reach capacity stage. Makakabot tanan untang mga magtotoo. Makakabot sa espirituhan ng paghahamtong in order for him to receive temporal blessings. Na mao ra man niyang pagi nga madawat nato ang mga temporal nga mga
panalangin sa Dios. Temporal. Okay? Believer in time pamanta. So sa panahon nga makakabot kita spirituhanong pagkahamtong nga maupod na ang diin we reach capacity for life, for blessings, for love na makadawat kita sa temporal blessings. Unsa man ni? Well, blessings, success, prosperity, promotion. Mao ni ang atong dawaton. Or else, adversity, failure, cursing, demotion. So mo na, papilion ta. Kung kita mahimong mananaog, mo ni. Mga panalangin, mga kalampusan, mga kanang sa may prosperity, kalambuan, kaungswagan o pag kanang paasinso kanimo, promotion. You see? Kay kung dili kita makatuman o makakabot sa capacity for life, then ang atong dawaton maura ang mga katalagman, kapakyasan, pagtunglo o pagpaus-us kanato demotion. Always remember the two kinds of good works. Ayaw na gyud ni kalimti. Unsa tong combustible? Human good. Nga sa descriptions pulong sa Dios, dead works, patay ang mga binuhatan. Kini dili madawat sa Dios. Unacceptable by God. Human good, good. Kini god bunga ni sa atong kanang buhat og mga maayong binuhatan. Paghimog maayong binuhatan nga tawhanon. Unsay buta-sabot? Well, nahibaw ka na niini, kamo mga taod-taod na niini atong pagtuon, nahibaw ka na unsay buta-sabot nining tawhanon nga mga maayong binuhatan. Tawhanon maayong binuhatan nga gibasihan lang sa mga tawhanon pangunahuna, kalibutanon pangunahuna, kanang mga dautan nga mga pangunahuna, nga kini, bisan ganis mga maayo. Of course, maayo. Maayo na sa tubangan sa tao. Apan di na maayo sa tubangan sa Dios. Kaya nga naman, tawhanon raman lagi. Di man madawat sa Dios ang mga tawhanon itong mga maayong binuhatan. Bisag unsa ka maayo gyud. You see, o dili ka na magantihan sa Dios kay masunog lang ina kay tandi man natos kahoy kugon og dagami. Duslitan to namo sila o man dayon, maugdaw man na. So why magantihan? Why ganti kana? And these are the kind of good that is dead works. Human good works are dead works, unacceptable by God. They are combustible. Apan sa laing bahin, kung ang imong pagbuhat ug maayo, gibasihan nimo ang pulong sa Dios, divine good na kana, non-combustible, dili masunog. Masunog ba di ay ang kanang pilak, kanang bulanwan, ug kanang mahalon nga mga bato, hamiling mga bato, sunog ba di na, duslitan nimo, di man. It will stand, it can stand. So these are the good, kind of good that is acceptable by God. Mora na madawat sa Diyos. So, mao ka na gantihan. This will, ang imong ganting madawat din sa kalibutan, will be parlayed dinto na sa eternidad. Kita nimo, kasabot ka. Kay muli na, our works will be evaluated at the judgment seat of Christ. 1 Corinthians 3:10. So mo na nga timan-an gyud nato ingon nga mga magtotoo nga kinibang gitawag og sublimation, denial, projection. These are things nga of course it's psychological, kay matawag man na nato human defense mechanism, dili man spiritual.
psychological man na. Og ang opposite niini mao ang mga unsa napulo ka mga solusyon sa atong mga suliran. 10 problem solving devices nga gisangkap sa Dios kanato. Just imagine. Kay abi nimo ang usa ka magtotoo nga negatibo ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios. Wa gyud siya lamang unsaon niya pag kanang how to handle problems in life. Wala. So, sa diha nga mo atubang siya og bisag gagmay lang mga suliran sa kinabuhi, he would really blame God. Iyang basulon dayon niya ang Diyos niya na by saying, why did God let this happen to me? Di ba na usa ka pasipala na sa Diyos? It's blasphemy. Kanang maong magtotoo nga moingon na does not know he is already committing blasphemy by saying that. You see? In the first place, nganong iya mang basiulon ang Dios nga wa man nilabot ang Dios. Siya may nihimo og desisyon sa iyang kaugalingon. You see? Siya ang mabasol natural. Siya ra gyud. Kay siya mahimog desisyon nga magnegatibo. Wa siya gana, wa siya gugma, way kainit, way kaikag, way kanang pagpanumbaling, way way gugma sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ora way bali lang niya. Namo na. Produkto ra siya sa iyang desisyon. Niya dayon niya og basol ang Dios. Og tao pa ang Dios mo yun siya. Nganong basulon man ko nimo mo ko'y labot sa imong desisyon. Ikaw man. Mao bitaw na nga. The issue we are facing in this life as believers is volition, the big V. Ang dakong litra V, volition. Mao na laingan yan is free will. With that big V, behind it, goes with it, is responsibility. You see? Kitara ang manubag. We are the only ones responsible, accountable, and answerable sa unsay desisyon nga itong imoon. So, but once a believer becomes positive to Bible doctrine, magpositibo siya o iyang himuong pasiuna na sa iyang kinabuhi, he becomes an invisible hero. You see? Nay akong caution ninyo, pasidaan. Kanato, okay, I'm not exempted. Pasidaan ni natong mga magtotoo. Watch out for the culprit. Narabay culprit. Self-righteous arrogance and legalism. Dili kita mahisukamod niya ng that's part of the kanang unsay nga na itong unsa katutoy term niya na occupational hazard kini, to be self-righteous niya, arrogant niya, legalist. So dili ta makaangko nga masukamod ta niya na mao na nga gikinahanglan nga ato gayong tutukan ng ug hulbuton na yun ng pulong sa Dios nga ato magamit sa diha nga tubang nagitag mga suliran sa kinabuhi. Plus, God's 10 problem solving devices. I-deploy ang front kanang naay the front line. Kinahanglan i-deploy na kana natong 10 problem solving devices. Forward kanang troops mo na mag-aatubang niya na. Grasya. O tayo atong ihimo nini, igol ang mo gamit. Gisangkap na kung sa Diyos tanan. Yan ang gisangkap.
Sa kaniyan tumapang tanan, wapabuhatan ni universo tanan. Ginauna na ni sa Dios, giihan na ning gipahiluna tanan. Narana natug mo. Pahimos ba taniya na o di? You see? Muna, kundi ta mo pahimos. Then, miserable ta. God says, ako mong gihatagan tanan nga inyong gikinahanglan nga magmadinaugon kamo ug masayod kamo unsay pasabot. Unsay buot ipasabot unsay kahulugan sa kinabuhi. Nana? Life is fantastic, wonderful, fabulous, sophisticated, unique. Basta nahiluna tas kabubuton sa Dios. Unsa kanindot di ay. So ay, matud pa ni Pablo. Kaya nagkakabuot magis Pablo niya ng maong kahimtanga. Dili lang kay kanang super grace, ultra super grace. So mao na nga, Bible doctrine is second to none. Kinahanglan ato na gyud nang isilsil sa atong alimpatakan sa atong kalag. Kung buot ikaw mahimong mananaog ni ining kinabuhi og sa sunod nga kinabuhi dito sa eternidad, then sunda, subaya, tumana ang kabubuton sa Dios. Obey. Kay si Ginoong Jesucristo mismo nagaingon, if you love me, obey my word. Study my word, obey it. Kaya di magkikutob lang ka magtuon niya na kundi imo yung tumanon. Timan itong atong memory aid. Operation SLBA. Study, learn, believe, and apply. You see? SLBA. Memory aid na. Study. Tuni. Study. Learn. Sabta. Tuni. Of course, maura man na. Study. Tuni. Learn. Katuni. Tuuhi. Aron kana mamitabulay sa Espiritu Santo. O imo nang magamit sa imong kinabuhi. Kasabot ka. So I hope nasabta nimo kana. Ningdot na gyud na diha sa imong kalag. Kakinirang mga butang atong gisugutan mo'y atong mabahon. Mura. Wala. Si Job mismo nagaingon nga, I came to this world naked. I will depart from this world naked. Wa tay mada. Ang pulong sa Dios ra nga nahimo ng tinuod, nagtuyok-tuyok na diha sa atong panimuot, circulating in the stream of our consciousness. Mao ni nga atong gipanginhaot uban sa atong pagampo nga kita unta mahimong positibo kanunay ngadto sa pulong sa Dios. Kung kini atong gitun-an nga mga pulong sa Dios gikan gyud sa huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Huna-huna sa Dios atong gitun-an aron musod sa atong huna-huna nga atong gamiton sa atong paghuna-huna. O kay naa naman kita kana pundo naman sa atong alimpatakan, sa atong kalag. Sa panahon nga kita magatubang na imuharong kanatong suliras kinabuhi, na tay mahulbot gikan sa atong human spirit aron atong i-apply gamiton ngadto sa bisag unsang suliran sa kinabuhi. Then we become winners. Ug ang Dios may maya ni anak magakita siya sa imong pagtubo sa imong kalag. Mo kana ang paagi. Protokol kini sa Dios. Magampo ta. Amahan namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo sa imong paglamdag pagkanamong dugang sa among pagtuon ining tun-anan nga giuluhan og the real meaning of life.
Salamat o Dios sa imong paglamdag kanamo, dugang paglamdag niining mga butanga, o nagapasalamat kami sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Dili kami takos niini o Dios, ban ikaw matinumanon gayud sa imong mga saad. Bani kami sa among pagbugbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik din ni ugma, naron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.